gimit ni Mayor no aron masiguro gyud nga ma-monitor ang tanan kalihukan sa IMT uban pod sa mga kaning force multipliers nato kay dako kigigtabang ang barangay nga level no kay diha man gid nagsumikad ang tanan nga mga unang pagresponde sa mga kalamidad. Sa kanunay ga-monitor si Mayor no aga-update pod si atong CDR-RMD si Sir Nick Habagat sa situation no every 3 hours kana nga updating Bombo Junel aron masiguro nga unsa man gidagan sa bagyo unya unsay epekto sa atong dakbayan kay tungod pod sa kahimana no na namang siyensya nga ma-apply ani kay tungod sa advanced pod nga technology sa pag-asa no sa ato ang CDRMD nga bisan dinhi sa ato localized nga maka-detekta og dagko or kanang volume sa tubig in case nga dunay ulan sa somewhere sa hinterland barangays nato especially no sa Talakag area nga mugid ng isang diha nagsumikad ang mga dagko nga tubig nga muanhi sa atong kasubaan. So close monitoring kayo ang atong CDRMD ana apil na gina no sa pag implement sa mga kani bitong na ay protocols no especially sa mga dunay evacuation kay dili man pud kanang kinahanglan dayon nga tungod kay nag-ulan mo evacuate dayon Bombo Junel. So ato pong sundon ang mga protocols sa mga warnings no sa atong BDR o sa atong CDR nga sundon nato no kay kani sila na-train naman pud ni pero bisan pa man na-train or bisan pa man nga dunay high-tech nga kahimanan pero kaning mugna sa atong kinayahan di nato ni matag-an Bombo Junel. So better nga kita mismo sa atong kaugalingon kanunay gyud mangandam og mag-amping sad Bombo Junel.